Programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Boy, Boss, ug na gani mo tanaw sa kung infinity pool. Tawagi sa kuna ay ha pasudla. oh boss. Sige pagaya sa ko boy. Mudong sa ko sa pool. Tut sa boy. Manha malagyo. Daghan siguro ning chicken sa kung infinity nga pool. Patay! Gawa naman akong entrance. Asa naman ito? Oh no! Sinunduan na niya? Asa naman si Boy Lando? Lando! Asa naman bukan? Oh, Sabits. Nagkasabits ko. Oh, Sabits. Lando! Oh, Sabits. Lando! Oh, Sabits. Lando! Unsa man sir? Dali, lagod! Dali, lagod! Unsa magana? Oh, lagi sir. Unsa man sir? Nga anong gipasagdaan man nimo ning akong palibot? Di ba kang na bisita karon? Ala, limpyo ikaw! 2 ml. Sige sir. Didakta na mo po na. Sweldo, 1.5. Ikaw, pag nilig na ka. Mukwas ako silig sir. Sige. Mayong adlaw mga ma'am, sir. Okay ra ninyo akong infinity pool o akong resort? Okay ra kayo, sir? Okay kayo. Now kayo. Isang init, pero bunaw kayo. Mo ba ma'am? Salamat kayo sa pagbisita sa akong resort ha. Unta mo, balik mo. Daw sa angin. Lami kayo. Mas lami pa sa akong asawa. Hey! Kabugnaw ba? Ngita maron. Paandar siguro ang electric hot. What? Doon boy be. Ay. Anga. Nananghid ito siya pag wala pa ng duty ay. Makapusin ito ay. Wa ba ka ng paso o wala eh. Hindi nga na ganina. Ha? Ako na patay ito electric hot eh. Sa bangon. Asam tips. Yawi ano ya? Oh nga, boy. Ano tao? Ginagawa mo. Wasa ko, kaya angat kayo tutungas. Duta sa view sa beach, right? Ang kinsa ka, di ba? Tana ta. Oh, nataw, oh. Doy! Dali sa mo. Ani sa... May pangutanan ni mo. Ha? Ginagawa mo. Unsa man ato mga choy? Kinsa din inyong gipangita mga choy? Kaila kaninido kalipay dong. Asa man dapit ya bay daw. Kaila ko mga choy. Tara giya balay ah. Wow! Basta mao na mga choy. Sige muna na kuara.
Dong, nakalimot ni Dong. The best entrance na. Mauna na, Choy. Di ko ana sa wala da. Naigit ana. Mauna na. Yeah, una na pare. Oh, sige. Salamat. Alis na may. Kasing ane to ane. Ano to? Uy, natawo. Doon to ta. Sir, kailan ka ninido kalipay, sir? Sir. Sama ko ko. Ang kagi mo man eh. Kailan ka ninido kalipay, sir? Oh, okay ba? Tanawa ko nang ito bang inaw. Kinsa na? Ano ba, sir? Aw naara man na. Unsa man to yung naka? Ikaw di sinido kalipay, sir? Oh, ako. Angkol mo ka na mo, sir? Wa ko kailan ninyo. Pangawa ma. Kami mong mga bagumangkon kuloy. Di pa dala ba ni Madam Nini ani kay para magpakasyon sa imong resort. Ha? Mangkon ka? Taka rin mo. Kami lagi mo pagumangkon, sir. Di ba pangani mo sa Nido Kalipay? Oh, dito kalipay. Oh, kailan nyo ma? Tara. Pagumangkon mo na. Mangunaw ninyo. Tara na. Laki na. Taka rin mo eh. Sir, ay ka. Ito ni mo short si Rob. Run. Fights. Boy! Lagi ni muso na ni... Isa? Game 3, 2, 1, fights. Ah, sarong si Lando ha? Lando! Game 3, 2, 1, fights. Isa to ba? Game 3, 2, 1, fights. Oh, sabit ko. Oh, sabit. Oh, unsa man sir? Tisa. Game 3, 2, 1, fights. Sige sir. Oh, babalik mo na. Sige. Game 3, 2, 1, fights. Isa. Game 3, 2, 1, fights. Nagbaba. 2, 1, fights. 2, 1, fights. Okay ra, sir. Ito po ba? Hindi kayo. Ano tanong niya ba? Ano ka tanong sa kamera? In 3, 2, 1, fights. Okay! Kita maron! Paandar siguro ni Boy ang electric ha? 3, 2, 1, fights. Kinsa dia to Kinsa di ato gipangita ko. 3, 2, 1, fights. Kailan ka ninido kalipay dong? Nagkatawa. Yain, ato bang lag... Tingon na. Ha? Tingon na. Hotdog. 3, 2, 1, fights. Sige, pa rin ba? Sige. What's up mga katipak? Pa-shout out dahil si Lily Mikulog, si Ayan Nasaraga ug si Karen Nasaraga. Shout out po ko no si Quincy Nisnisan o si Andrea Maita Carpinso. Shout out day ko ni Emily Charlotte og ni Jid Tamse. Shout out day po ko ni Carla Rose Mikulog. Shout out ninyo dira. Shout out ako ni Lovely Magto, Chinsky Channel ug ni Sweetie Pie. Shout out dahil ko ni Jillian Garcia o ni Jinjen. Shout out. Shout out po ko ni Itong TV og si Maria Flore Muso og ni Papa Amboy og ni Mama Dors. What's up mga silingan?
Sak mga tipak. Ug ayaw kalimot follow sa imong Facebook page ug YouTube channel ug subscribe, comment, share. Salamat mga katipak.